Sa panahon nga halos tanan anaa silang sagsag sa mga panimay paglikay sa coronavirus disease anay usa ka sa ubang mga maggamit nini aron na madugangan ang ilang kahibaw pinaagi sa online courses. Ang Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA palambo sa ilang online program tungod nining new normal. Anang report ni P. Maridumamo. Kini si Carmel Claire Estenzo. Kaysa iyo makakompleto siyang work from home, gigamit ang iyang free time nga madugangan ang iyang kahibalo. Pinagi sa pag-avail sa mga online courses. Gani nakalima na siya ka mga certificate o patniini ang gikan sa TESDA. Kung venture into online classes, aside sa fact nga need kong break usahay sa ako ang work, sa ako ang routine sa church, learning never stops. Sa talaan sa TESDA, sukad pagsugod sa community quarantine yadtong tunga sa Marso hangtod karon, dulaan 83,000 na ang ni-avail sa mga online program. Mato ni Engineer Wilkie Roma nga 2013 pa lang gisugda na ang mga online qualification sa TESDA. Apan tungod sa hitabo karon dala sa COVID-19, nakita nila nga mas nisa ka ang mga ni-avail niini. Adunay 68 ka mga online program ang gi-offer sa TESDA. Purely online ra gid siya. But TESDA is also looking at mainly on blended programs. Meaning to say, doon na siya face-to-face, doon na po siya online. For now, ang atong trust sa TESDA is on agriculture, one, because of food security. Second, we're looking at health services. Tungod ani nga pandemic. Po taas gud kaayo ang kuan kay 82,000 gud siya, 977 for this period lang nga nag-execute. Dogang ni Roma nga sa new normal usa kini karon sa ilang gipalambo nga uban sa mga makatunan nga skills mamahimo na nga online usab. Gipaabot na lang nila ang Department of Information and Communications Technology alang sa internet connection ug sa mga lugar diin mamahimong makagamit sa teknolohiya ang mga kabus nga gustong mo-avail sa online program sa TESDA. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fa Marie Dumabok, Balitang Bisdak.